and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Potion 29. Gwapa gid mo anay. Karon po ko magkakitag ana nga gwapa. Kasagaran sa mga ana ako nakitaan, kuan man mga gubaon og naong. Ayusin pa naway, uy. Gigutom na ka? Gutom ganina. Pero karon wa na. Kung mauna, mutupat kog lingkod ni mo, ha? Kamot ni mo ana. Kamot si mong buhok, uy. Aldrin, na-in love na ba ka? Ha? In love? Oo, in love. Sa Binisaya pa, nahigugma na ba ka? Gugma? Kuan, wa pa man tingali? May uyab naman ka. Oo, pero wa na may klaro. Gibiyaan mo ko niya. May kuyo pa siya lain. Ha? Kaluoy ko di ay ni mo. Bitaw? Luwag ko no? Pero karon nalipay ko karon. Ana? Nalipay ko karon. Ha? Nganong nalipay naman ka karon? Kay niya naman ka. Bulaktik sad ka na. Mabitan akong gibati ron. Nalipay mo ko nga. Nagkakita ako ni mo karon. Maayo noon. Ako sab, nalipay sad ko nga nakita ka. Inam ka ni si Aldrin. Nahiubos yung ligmay na guna. Iwa na gid mananghid kung asa siya padong. Pero klaro kayo nga katong ikabainting babae kunuhay kung kinabuhi ang iyang gipagigitaan. Kinahanglang ako silang makitaan. Ninduta din yung dapita, oy. Ganahan sab di ay kagdagat? Oo. Kay pulos man bungtod ang akong nadakan dito sa bukid. Nagkahuna-huna pa ba ka sa una ni mong uyab nga parehas na kong ngahan? Aha? Si Ana? Kuan, wa naman ko mingawan niya. Gimingawan ko sa sing-sing nga iyang gidagit. Aldrin, may igsuon ka ba? Wa. Sulong kong apo ni Lula. Best friend? Best friend? Oo, best friend. Best friend. Kanang amigo ba nga murag igsuon ba? Naaon ta to, pero malituhon man siya. Giilad ko niya gabi eh. Kung mauna, dili siya maayong amigo. Dili siya matawag nga best friend. Pero nakatabang masab siya na ako. Kay, kuan man, iyam kong gipaabang sa ila. Ha? Gipaabang ka? Kung mauna, dili mo amigo. Kay ang tinuod nga amigo, dili mo dawat og abang gikan sa iyang amigo. Mo ba? Kung ako pa'y ikaw, likayin ang amigo mo. Ha? Pero, nangayon naman siya pasaylo na ako. Nangayon nagpasaylo na ako si Miko. Miko di ay ang ngan anang imong amigo? Oh, Na, dili na ta magiskot anang imong amigo, oy. Mga una ta, dali na. day. Imong giunitan ang akong kamot. Nga naman di ay, amigo naman ta. Mahimo lagi kong muhikap sa imong kamot. Ha? Unya, mahimon sab kong muhikap sa imong kamot. Oh, bisa na nga kong aping, mahimo na nimong hikapon. Oh, nga numisi ka man ang imong mata. Hikapa og maayo ang akong kamot, oh. Dayon, ang akong aping. Kuan. Uy, kabugnagod sa imong kamot. Bugnaw day. Pero initig akong dunggan.
Dali na, Aldrin. Mga ano ta? Mura ko naglutaw sa panganod, uy. Kung mag-uban ka kanunay, maanad ka ra. Anahin lang ko sa barang palabay sa oras eh. Huwag yun ako magkita si Alden o iyang kasabot. Kung sa'yo ka hitsura ng babaeng kitag na ah? Di ko gana maguna-una bahin anang tagna-tagna. Kaya musurok di akong dugo kon. May numdom na ko ni Madam. Ito si Madam Rosario. Dili na nimo kapugngan. Ni ana, miabot na ang ika-29 nga babae sa imong kinabuhi. Siya ang mopahilak nimo. Siya ang makaguba sa inyong relasyong managhigala. Iyabag na akong utok. Musingit magid ang manalag ng fake. Di gud no mahitabong ma-inlove ko. Ang mga babae lang ang angayang mabuang nako. Gusto ko na ikaw mo kaon og lambay? Ang gini sa amo. Uwang ramay ito dito sa amo. Huwag kasag. Mao ba? Adi ito kasag piyo. Uy, anong minom na magtubig? Dili na ko. Uy, ha? Daga pa man itong ganun nun, oh. Na, ilabay na lang na, uy. Ay, uy, masuko si Lola. Ha? Ngano masuko man si Lola ni mo? Ngawa man siya din eh. Mangutanaw niya siya nako. Kung nagtinarong ko din sa syudad, mingon na bagito siya nga, ang pagkaon kinahanglang hot doon. Kay mataglugas sa mumho, adunay tugbang kinabuhi. Busa andoy, bisan unsa, bisag unsa ka mumho, bisag gamay, bisag usa ka buok mumho, kana. Ano siya? Sige, balik usulti ana. Mao ba? May gisulti pa gisulan ako eh. Yung siya, andoy, daghan ang gipanggutom karon, busa, ayaw pagkusik-kusik o pagkaon. Ano? Gapahan mo kung katawa ka, ana eh. Salamat. Ana, mahimo mo ang nyo. Unsa man na? Muban ko ni mo karon sa inyo, ha? Nga naman. Gusto lang ko makailas imong ginikanan. Ug sa imong igsuon nga maldito. Ayaw. Ha? Unsi ayaw? Di ka ganahan nga makailag ko sa imong igsuon? Dili mahimong makaila o mahibaw siya nga doon ako'y amigo nga lalaki. Kay masuko gid siya na ako. Ha? Anong ingon man na ng igsuon ni mo? Amot lang. Wasad ko magkasabot. Kaon mo balik? May Kaon mo balik? Gutom ka balik? Dili lang unat mag-hisgot sa ako'y kinabuhi, Ah. Gusto kong malingaw karon. Gusto kong magpasupaso sa dagat. O di, magpaso-paso to. Wow! Kanindot bation kun itunog na nato sa bahas ang atong lapalapan, no? Bitaw, gilok kanindot ba? Dali! Ato ba ta sa unahan, Aldrin? Day, nanggunit sa gas akong kamot. Nga naman di ay. Ganahan man kong gunit, bi. Ah. Dali na! Sige. Tuwa na sad, murag ko musakas langit. Gunitan niya ako mga kamot. Ug ang iyang buhok, kahumot. Bangkong maning utok ko eh. Ako may mutang sa bar. Gusto. Pauli ko sa bayo eh. Anto ko magpaabot ni Alden dito. Hindi mahimong masuko siya na ako. Kaya mapahawao niya. Patay ang iyang abangan. Anugon kayo.
Mupauli na ko, Aldrin. Ihatudan lagi ka sa inyo. Aron luwas ka. Taga na ba mga bugoy ron? Ayaw ka bala ka. Mas pugoy ang akong igsuon. Ha? Si kuya. Ha? Ang imo na magwang? Ako magkigsulti, be. Ha? Sige o. Hello? Hello? Kinsa ka uguya ka? Oh. Ganun ikay bituwag? Dili mo ko unggoy, sir? Hay sana! Patubag ka siya! Ay lang kasuko, sir? Hoy, ugoy! Ayaw pagbuti masuko, ha? Kay miligot na sana! Patubag ka siya! Kwan. Unya na, magsulti na ta, sir. Kisam kang uguya ka! Aldrin man ko, sir. Hoy, ugoy! Patubag ka na sana! Aldrin, ambi. Ako na lang na siyang tubagon. Hello? Kuya? Kuya, ayaw lang kong kasuko. Oo, lagi. Mapauli na ko karon. Yes, kuya. Bye. No. Aldrin, mauli na lang ko ha. Unya nalakaw ko, makapiya na ko din eh. Kay tingalig makakita ang mga amigo ni kuya. Sige. Bye. Ana, kano saan ta magkita pag-usab? Wala siya magkabati na ko. Wala siya mamati. Uy, nabili mo din iyang panyo. Ana! Uy, nagkasakay naman siya. Ako na rin dadon ang iyang panyo. Itabi, anay. Kilabad yun yung ura ko na. Kuyaw kay magpadayon ang kahiubos si Bay Aldrin ako. Tikalig buhawa siya. Ang iyang abangan niya ako. Nalingaw mo tingala si Aldrin siyang lakaw. Uy, ang pultahan. Siya na ron. Ni Ana siya. Siya na gini. Bay Aldrin! Diyan magkabay! Iyaw na pakuta na. Kaya niubos pa ko ni mo. Bay. Ano yung bay? Ano ba? Istorya ko ta. Pasiluan lang ko, bay. Okay. Kaminaw, ha? Ako isaan ni mo, bay. Ako isaan ni mo. Nga di ka na yun magkapagawas og kwarta para sa kong kabuang. Krita. Kabuang? Pagbutan. Paggawas ko. Niya. Niya akong bayad si imong nabayad si kong gikaon gabi. Basi nagtuog kag og kwarta. Tinuod na nga kwarta. Di na duwaan. O dili, oy! Imo na. Og ipalit na, aron ka mutuo, nga dili na fake. Oy. Kaya tsagon usam nang naiputi si mong bulsa. Oy, ang iyan ni panyo. Ha? Humutag niya, oh. Humutag doy. Kisa humot? Si Ana. Humut siya buhok. Humut siya tanan. Anak, tumbakang? Guwapa. Oh. Guwapa nga, Ana. Day. Guwapa, giligi, guwapa. Wapa ba ginasya? Guwapa, lagi kayo. Mura siya si Angel Oxin. Usa? Aldrin. Hatagan ka kwarta. Bakit alko ang anabi? Gina. Di na mahimo. Kaya mo lang niya siyang pahilakon. Ha? Abi na ko bituog ka stag na. Nga maabot ang babae nga itong awayan. Ha? Saan na itong pag-away kung di na mo siya ipakita na ko, ipaila na ko? Gusto. Mubalik ko sa manalagna. Mubalik ko. Sino balik? Nga naman sab? Ha? Nga no? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!